Paglabay sa tulo ka dekada, subling milanog ang huni sa pipe organ sa St. John the Baptist Parish Church sa lungsod sa Garcia Hernandez, Bohol. Ang pipe organ hinimo sa solid oak wood nga neo-Gothic ang disenyo ug didto ginama sa Zaragoza, Spain. Gidaki ni sa Bohol ni atong tuig 1894 sa mga paring Recoletos. Gumikan sa kusog kaayong linog nga nahitabo ni atong February 8, 1990, naguba ang St. John the Baptist Parish Church, apil na ang pipe organ. Niatong tuig 2018, nagpasiugda o kalihukan ang parish priest nga si Father Felix Silopas Silagan aron ma-restore ang maong organ. Gidaki ni ngadto sa kauluhan ug giayom-ayom sa usa ka organ builder dito sa Las Piñas. Human kini ma-restore, subling gipatukar ni atong Domingo ang historical pipe organ atol sa blessing ug turnover ceremony. Gisaksihan kini sa mga parokyano kay giisip ang organ nga kabahin na sa ilang kasaysayan.